Primero Nephi Kapitulo siyam. Si Nephi naghihimo og duha ka hutong sa mga talaan. Ang matag usa gitawag og mga palid ni Nephi. Ang mga dako nga palid naglangkom sa secular nga kasasayan. Ang mga gamay niini naghiskot sa sagrado nga mga butang, mga 600 hangtod 592 BC. Ug tanan niini nga mga butang nakita sa akong amahan og nadungod og namulong samtang siya nagpuyo sa toda dito sa walog sa lamyo ug usab daghan pa nga mahinungdanon nga mga butang nga dili kasulat niini nga mga palid o karon ingon nga ako namulang mahitungod niini nga mga palid. Tan-awa sila dili mao ang mga palid diin ako naghimo sa usa ka hingpit nga asoy sa kasasayan sa akong mga katawhan. Kay ang mga palid diin ako naghimo og usa ka hingpit nga asoy sa akong mga katawhan ako mihatag nga sa ngalan nga Nephi. Busa sili gitawag og mga palid ni Nephi sunod sa akong kaugalingon nga ngalan. O kani nga mga palid gitawag usab og mga palid ni Nephi. Bisan pa niyana ako nakadawat og usa ka sugo gikan sa Ginoo nga ako kinahanglang maghimo niini nga mga palid alang sa usa ka linain nga kutoyan nga adunay usa ka asoy nga makulit sa pagpangalagad sa akong mga katawhan. Diha sa uban nga mga palid kinahanglang nga adunay makulit nga asoy pagmando sa mga hari ug sa mga gubat ug sa mga panagbikil sa akong mga katawhan. Busa kini nga mga palid alang sa daghan nga bahin sa pagpananglagad ug ang uban nga mga palid alang sa daghan nga bahin sa pagmando sa mga hari ug sa mga gubat ug sa mga panagbingkil sa akong mga katawhan. Busa ang Ginoo nagsugod kanako sa paghimo niini nga mga palid alang sa usa ka maalamon nga katuyaan diha kaniya diin nga katuyaan ako wala masayod. Apan ang Ginoo nasayod sa tanan nga mga butang gikan sa sinugdanan. Usa siya nagandam og usa ka paagi sa pagtuman sa iyang mga buhat taliwa sa mga anak sa katawhan. Kay tanawa siya duna sa tanan nga gahom sa pagtuman sa tanan niya nga mga pulong ug sa ingon kaniyo mao. Amen.